Gitawag na itong equivocal, subject to two or more interpretations. Meaning to say, adunay usa ka word nga ay lain-lain nga mga meaning, may pick up lang ka sa usa ka meaning o diha ka nag-focus sa imong interpretation. Kaya na may mga word igsuon nga tagduha o kahulugan. Shout out diay ni Pastor Chris Bacalaris. Usa ni siya ka inila nga pastor sa Seventh-day Adventist. Nga giusab lagi sa Katoliko ang napulo kasugo. Kay ang adlaw kuno nga igpapahulay nga gisugo sa Ginoo, ikapitong adlaw man unya ngano kunong sa Katoliko nahimo naman nga unang adlaw sa semana kun Domingo. Kay kun atong subayon ang balaang kasulatan mga kaigsuunan, maghisgot ta og Sabat o adlaw nga igpapahulay kanang pulong Sabat mga igsuon equivocal terms. Buti pasabot adunay usa o mas labaw pa nga kahulugan. Buti pasabot daghan og meaning, dili kay usa lang ang kahulugan. Sila po ingon, unsa may nasulat brad sa inyong libro? Unya kining inyong libro brad, imo ba ning supakon o imo ning sundon? Amo ago ng libro, amo ago ng sundon, dili gyud na namo supakon. Ay kung igna nga gigamit ninyo ang amo ang libro nga kanang maong libro mula ba na ninyo? Imposible na mahitabo nga ang amo ang libro o ang among mga kadagkuan sa simbahan mula ba ninyo? Unya mo kontra na hinuon namong mga Katoliko? Imposible gyud na nga mahitabo. Kotloon dayon nila ang santos nga Biblia. Hubad ni Monsignor Manuel Yap diha sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 nga nagkanayon og hinumdumi nga pagasantuson mo ang Sabado. Unsay giingon sa inyong Biblia brad? Unsay pagasantuson? Sabado o Domingo? Mao man day na ang ilahang teknik. Unya magbalay-balay ni sila, magsakasaka ni sila sa mga kabalayan sa mga inosente nga mga Katoliko. Magyango-yango bitaw. Moingon gyud bitaw no? Bitaw no? O mobitaw gyud sa iyang pagka Katoliko. Kanang pulong Sabado nga gihisgutan diha sa mao nga Bible, wala intaw na magpasabot og ikapitong adlaw sa semana kon Saturday nga naa karon dinhi sa ato ang Gregorian calendar. Kanang pulong Sabado nga gihisgutan sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 referado na sa adlaw nga igpapahulay o rest, Sabat sa English. Kanang pulong Sabado sama sa atong giingon lagi equivocal terms. Daghan og kahulugan, dili kay usa lang ang kahulugan. Mismo si Pastor Bacalaris aminado ni ana